Tuyo nimo, Brad? Wala ra god, suri-suri ra god ko. Tao. Salamat, Brad ah. Lamat si mong kabuang ko ikam nanghit. Matay Brad, dinalo man mo Brad. Di man gyud ka karon na kay kadaghan kayo ana. Dinalo bitaw. Dili man ta na dinalo, mananghit mo ta ka, wag ko kay lagi sa imong ngalan. Isirilo bitaw ko Brad. Hilom dia. Bali ka nga kang natayak ng mukha ka. Ay masuko man kapailar kay ta sa tungalan nya giuhaw pud kayo ko. Uhaw bitaw, lungsan nga na ako kang buanga ka. Dalok ikam minataya ka. Makahurot ba di kag ikaw rang usa ana? Para may pulutan no, dami na ba na? Kay mama, niingon ba di kung hotdog ako na? Ako ra man ang hinahinayan. Aw, di ka manghatag ana Brad. Mahapnan jud ka ana. Mas may man gyud tong kitang duha kay daghan kay tang istorya nga ma. Kuan, hurot na to na. Aw, mahapnan bitaw, pero mabunalan ka na ako ni botilya, di ka mulakaw, di ka mahapnan buanga karon. Sige Brad, mulakaw na ko Brad. Okay. Murag lain man yung buot. Buka man dito na, oy, ikaw muli na pabilin, ikaw pag yan. Brad, nangita ra mo og kasumbungan sa akong problema, Brad. Isan pag mapuno ng usa ka sako og problema nimo, wa jud ko'y labot. Minaw ako ko, Brad. Mura man Ado, di ko ganahan maminaw nimo. Mura man ta dili amigo. Anong sa manggutan na amigo karon pa man kita nagkita? Aniya ra man ganita ginuminom mo, amigo bita. Abi nimo, Brad, dako ko problema sa akong pamilya, Brad. Dayon og maproblema kasi mo pamilya, unsa may labot ako? Linaw kay akong kinabuhi diri, wari ka magsamok-samok. Ah, inom sa Brad kay high blood man kay ka. Ah, high blood bitaw. Ah, gapili pag beer ang minatay. Pantay gi kag di mauli ron kay mahinaykan ka na kung di gi ka maumaan ron. Abi nimo, Brad, dako kay ko problema, Brad. Naminyo ko balo, may anak dalaga. Then napog ko'y igsuon nga balo, gipangasawa man ang iyang anak nga dalaga. Unsa may tawag na Brad? Ang akong magulang nahimo na mong masamong. Dahil ang ako ang anak nga babae nahimo na mong binalay. Niya Brad, nanganak man na sila Brad. Ang tawag ana Brad, akong pagumangkon dayon mahimo pa gin akong apo. Basta libuga na kaayo eh. Di gyud matabang. Saon na lang gyud ka na Brad. Tabangi daw ko ana Brad. Ako Brad, wa ko ilay katambag nimo Brad. Malinawon kay akong pamuyo diri Brad, galabad akong ulo. Kay abot ka diri. Wa ko ilay katambag nimo. Hutdag kaon ni saging, idulo ni tanan, iapil ang palot, apila pa ni sudlanan. Samo kay ka. High blood mo kay ka Brad. Inom sa okay mo ra mag imo na medyo kung gi. Kuan? Ha, inom bitaw. Inom gyud. Imuha ni Brad okay. Aha, gapili pag readers ng minatay. O ako Brad, di ko agwantag mo. Hinaykan ka na ko Brad. Nagi matataran ang isundanan ka di ka mula karon. Pantay lagi karon. Ah, hinaykan gi ka na ko ron. Inom sa uhaw. Ah, lagi. Uy, sir, asa magkita? Ah, dito ko kay ka nakapatambag ko. Sulbad na akong problema dito. Ah, ikaw asam di ka? Mangita lagi po kung na magpatambag lagi kay magpatambag unta po ko ba? Ah, dito sulod lang diha. Maayo kayo. Nga lugar? Oh, sulbad akong problema dito. Oh, sige nya magsaylon ta. Di Nya. na ko mohatod nimo kay ako. Ug yato ta kakudaan, usa ko maadto magpatambag. Uli na ko ay ikaw na'y bahala. Okay Ah, kayo. sige, ayo-ayo ha. Oh, tama. Brad, kako ka kung kaon na ikaw ra no? Buot ka. Kuha man eh. Ganahan ka di palot oh. Kaon mo. Lain na po buot mo, Brad oy. Makabuot mo muli akong batasan. Di mo ganahan na. Kamatay mo sa'yo magugtas mo. Ay sa no? Kinsa man ka nga nakalit makag-abot dire? Mo ko mo ko magdahom og tao nga maabot ako ron, mo ko mangibitar. Nari ko dari kay nay gaingon ko mayo na kang mutambag. Katubang kuan, gapulag kalo nga itong t-shirt. Mao to'y gaingon nako. Tambag mo kabuang. Wala ko kasulbad akong problema nga 8 na ko katuig wa ko kita asawa. O kana, Brad. Kabahin og asawa kung tuyo nimo. Akong asawa tulo ka buok. Nang tana ba ko? Primerong asawa nako, Brad. Nay anak tulo ka buok. Dayon pila ka tuig namatay. Nya naibinlan kog tulo ka buok bata. Bahalan hurot og kamatay. So may labot na ako. Dayon, Brad, kasunod bulan naminyo na pud ko. What? Dayon nagdala na pud nagtulo ka bata. Bali unom na gyud ko buok tanan. Bahalag manghingapin. So may labot ako ana. Buha nga, Brad, abtag pila ka bulan namatay naman po, nabalo na pud ko. Sa ato pa, nabinlan na pud kog unom ka buok bata. Bahalag, kapila ka mabalo og pila ka buk anak ibilin, wa jud ko'y labot. Malinaw na akong kinabuhi, wari ra mo magsinamok. Kabuang, Brad, abutan og pila ka bulan, naminyo naman pud ko. Nagdalag upat buok bata, napuno na nung tanan ako ah. Bahalag mag 20 na, kung sugoy labot ako ana, musumbong yung problema. Matay, Brad. Abutan og pila ka bulan, namatay na pud bitaw na. Lo. Ay sa no? Nganong kalas mo kay kagasawa? Ah, Brad oy, ipahiluan ako oy. Mao ni akong problema nako karon, Brad, nga magpatambag ko nimo. Sa pulok buk anak, way mga trabaho, kusog kay mangaon. Sayo na ka, kada isa, muhurot og tag media kilo. What? Bale, muhurot nag 5 kilos kada kaon. Bale, muhurot nag 15 kilos kada adlaw. Una ah. Tag 60 ang kilo sa bugas karon. Una-una ah, muhurot og 900 ang adlaw sa bugas ra na. Anong problemahon na nimo? Og hiluan na nimo, ipas nimo problema. Mangayo rin yung ginabang nimo. Hinabang tibong kabuang na eh, palot saging ay tulo naman ako na akong isa oh, Muna hinabang na ko nimo. Kaya ang pulok-buk bata na sa ICU. Giunsa man din ang mga bata nimo? Kaya akong giluan, Ay, sa muka nimo oy. Patik tiwas noon, samok ay mo. apatay na gani. Samok ay ka, walong dapat ang tigwa yon. Samok na ako. Kaya mag... Katamba pa pupunto nimo, Brad. Ay, Brad! Ang dami pangutana mo ba? Sulay pangutana kasi baso na kabuanga karon. Pangutana ra mo kung tinuod ba ito resulta gabi? Idaog ra mo ko, Brad. Tagaan mo dati ka. Taro no na ako kang buanga ka daog karon. Sige. Eh, buang rin. Taro rin ako. Samok ay mo. Shout out ay kay Isaac Parayhag, George Sumailo, o Kapitan Danilo Kayanong, Joyce Nisa Kayanong, Wilma Daguhoy, Charity Andren, Janicel Magsigay, Miljen Bulawin Enricoso, Dunde Pagasian ug Nova Lanyuhan. Shout out! Ara. Shoutout din ko ni Perez Roland, Jinel Eliang Cabot Grado, Marlene Madjam, Rin Manawis, Jimwil Laborte, Gomen. Shout out tayo ko kay Anan Mariano, Alfredo, and Abu M. Minsong, and Aquaman Vlog. Shout out. Onse Navarro, Balibis, Nacion, and Argenia, and John Manawis. Shout out. Ang shoutout sa kong silingan si Boy Rosales ug nangabot na silang Cirilo, si Kuya Joel, Ruby Manawis, Nash Nanding, Ismael Nunok, Aper Mar Bagumbayan, Lily Martin, igsuon ni Coco Martin, ug ni Maika Undong, GM Uhan D1. Ug palihog na pong follow sa mga FB page ug sa mga YouTube channel, subscribe. Thank you. Shout out.